Gilamoy sa kalayo ang 8 ka hektaryang kasagbutan sa Zamboanga City. Samtang usa ka 23 anyos nga babae ang patay. Human malakip kasunog sa ilang balay sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Ano ang report ni Krisa Dapitan? Sa aerial footage gakuha sa Zamboanga City Fire District, tataw ang kabaga sa aso ug kalapad sa kalayo nga milamoy sa kapin 8 ka hektaryang kasagbutan sa Purok 8 Barigon, Barangay Tubungan sa Zamboanga City adlawng Huwebes. Sa investigasyon sa kabomberohan, nagsugod ang sunog pasado alas 12 sa udto ug nadeklara kining fire out pasado alas 7 na sa gabi sa susamang adlaw. Doon na matud pa'y mga bata nga nagsunog og basura sa maong luna. Apan, padayon pa kining ginaimbestigahan sa kabomberohan. Hinuon, walay natalang naangol sa insidente. Apan mauna kini ang pinakadakong grass fire nga natala sa syudad karong tuiga. Mga ipunig tabang sa mga katawhan na dili na gyud ta magkuan kana magsunog-sunog og basura bisan sa ato ang balay. Samtang, pasado alauna sa susamang adlaw, patay ang usa ka 23 anyos nga babayi human matrap sa nasunog nilang balay sa Barangay Malubo, Mahayag, Zamboanga del Sur. Sumala sa kabomberohan, naugdaw na ang balay sa dihang miabot sila kay daling mikanit ang kalayo tungod gama sa light materials ang balay hinungdan sab nga wala na naluwas ang biktima. Nag-inusara lang sab matud pa ang biktima dihang nahitabo ang sunog. Posible sab nga nagdula kini og lighter nga mao'y tinubdan sa sunog. Mukabat sa kapin 20,000 pesos ang natalang danyos. Panawagan sa kabomberohan nga mag-amping kanunay, ilabi na karong ting-init kanusa daling mukuyanap ang sunog. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.